Hello mga kakriba, lain na usab ang atong suruyon dinhi sa lungsod sa Isabel. Mao ang Mosaka Nature Park nga nahimutang dinhi sa Barangay Apali. Sa mga gustong mag-exercise, sakto kini sa mga mag-walking o mag-jogging. Og dinhi mo mabati ang kapresko sa hangin o mga tingog sa langgam. Sakto gayud kini nga makaparelax kauban ang atong mga kakribarkada. Aduna usab sila'y gagmay ug dagkong mga cottages. Dinhi mo makita ang kabughaw-lunhaw sa dagat o sa tapan nga kolor sa kahoyng pagatpat. Hayahay ug malinawon gyud ang maong lugar mga kakriba. Og diri namo na sinati mga kakriba ang kaharuhay, kahayahay sa lugar nga kusog kayong hangin ug diri nimo makita ang kinatibuk ang bahin sa Barangay Apali og nakita ninyo nga walay tubig pa ang swimming pool tungod kay nag-reconstruct pa sila og nagre-develop pa sa maong nature park. So ang akong ibuhat diri karon naglakaw-lakaw lang ko, nag-push up, naglingkod-lingkod, unsa pa akong ibuhat diha kay nindot kayo ang lugar unya nindot pud ikatuog. Ang sunod nga atong suruyon mga kakriba, kini nahimutang sa Barangay Konsolasyon, Isabelite. Mao ang Manzanitas Grill. Pag naog pa lang, masimutan nimo ang kalami silang barbecue. Sa pirmero, poultry man siya. Poultry ni siya gyud ang akong kuan nya pag-abot sa akong maguwang gikan sa estates si Manoy Tayo Bravo niya kong giingnan nga wa man may madayon sa poultry pero unexpected ni nako siya nga mahimo siya na akong kananan niingon siya nako nga mag-barbecue na lang kadong na may white rice siya. Nahitabo gud siya atong September 2020. Nasugdan nga namo ni siya akong anak. Niya akong kuan kining banas akong anak, akong igagaw. Sugod na mo dire pa may sa daan. Wa pa may kuno dito nga kuan niya na kuan sa akong apo na gamay na maayo dito ang location himo ang barbecue kining kananan i-transfer nga to bagay tungod sa mga kahoy na niya landong pod niingon niya akong apo nga lo atong ipangani atong barbecue o kining barbecue ha no Manzanitas Grill
Angong na santo sa kong nauna ba nga unexpected yun ako ni siya nga lugar. Tungod sa mansinitas, wa na tuyo agad pag tanong. Tubo ra na siya ang kaugalingon ba. Nga. Wa na ko damha nga mahimo siya nga ingon ani karon. Matod pa sa akong pag-interview ni Sir Richard, may plano sab sila nga maghimo og swimming pool aron mas ma-enjoy ang atong mga kakriba. Gawas sa lami ang pagkaon, aduna usab sila'y kaliguanan. May plano usab sila nga magdugang og dagan pang cottage sama niini. Og sapiw. Og sa akong paglibot-libot diri mga kakriba, nagkita na mo nako diri sa kilid ang pinakanindot kay nga view, og nakita nako ang mga nindot nga mga kahoy nga nasa ubos, og mga nindot kay nga mga talan-awon diri labi na ang dagkong bukid ug tagas kay nga bukid makita po diri ang Mount Magsanga. Og nagplano po ko nga magdala ko sa akong uyab. Awa pala ko uyab sana all na uyab. Ako nagplano po ko nga mapalit ko sa yuta nga na diri sa ubos. Joke lang. Sa among paglibot-libot sa lugar, gibatin na usab mi og gutom, kauban, ang mga kakribarkada. Mga kakriba, padagat na usab ta. Kung tagay Isabel ka, kabalo na mo kung asa ta sunod mo adto. Napulo hangtod sa 12 ka minutos lang ang biyaheon sakay ang pump boat paingon sa Barangay Bantigi, Isabel, Leyte. Pag-abot pa lang sa lugar, 90 ka mga lakang na ang imong sakaon paingon sa baryo. Sa among paglakaw-lakaw, nakabot mi sa Sitio Lawis, Bantigi. Nay, asa din napita ng panon tos tumoy kani? Oh, kani lagi. Usa na dinhi sa gipasigarbong campsite ug kaliguanan alang sa tanan nga gustong mo ani dinhi sa Sitio Lawis, Barangay Bantigi, Isabel, Leyte. Matod pa sa residente nga akong na-interview, aduna usab sila'y cottage ug tent nga pwede niyong rentahan. Depende sa kadakon. Ug usa sa na nag-iyan ini ang 5J's Cottage.
Nya sa taga Bilwang ko te. So pila ka bok ang nagkuan nito naghimo ikaw ra. Sa usa ka adlaw or pila man ka usa ka adlaw mga pila ka oras imong mahuman. Nagsugod ko himo ani 2013. Nakabalo ko ani paghimo tungod sa akong ginikanan. Kay mao may trabaho. Nya nagsige na kong tan-aw sa ilaha naghimo. Wala jud ko na tudloe nya ka balura ko ba. Ang sa paghimo ani mo ani among gikuan nga yuta nya. Inighimo na among bisbisan, bas-on namo usa namo i-mix. Inig humag mix o amo na to siya iporma nya pa mga 12 hours mo gahi na gani siya amo tong pikpikon aron mo porma na gyud siya. Nya nigkahuman ato amo to siyang lutoon. Dili siya pwede ibuwad sa init kay mabuak man siya mag-crack siya pagka human ato mga 7 days usa pa namo siya lutoon sa kahoy ra pud siya mo iluto. Wala siya ilaing chemical sa ato kundi tubig ra ang among i-mix ato. Lutoon do namo nya human magluto napoy naga-deliver. Nain mag-deliver sa amo ana ra poy mo pick up diri Okay, hello mga kakriba. So na ako karon diri sa Barangay Bantigi, Isabelite o sa Sitio Lawis dito no. O Sitio Lawis, Barangay Bantigi, Isabelite. Ug kauban ako karon si Ate Vanessa o si Ate Berbinia. Si Ate Berbinia. So mo ni mga kakriba nga ilan ang giluto ang kon. Kon kalan or kulon. Kon nga ilang isugba diri para sa para lig-on o dili nga mabuak ang ilahang mga kalan. Syempre mga kakriba, gitudluan usab ko ni Ate Vanessa sa paghimo og kalan. Oh sige. Unsa may tudloy dako to. Unsa unahon pagkonte, isa magkuha ni. Ana siya. Para itaw ni ikuha na siya kahimo na mo kuan. Among human ato sa likod. Ay, wala ka gawa. Naya lang. Imo na siyang ikarakuan. Itaw diri dakan dako na kay ko tino. Sige katuno lang. Kani. Anya pilit siya diri. Iduot lang para di matangtang og kanang. Ko ingana. Butang tubig. Kani mo siya. Aron mo pilit. Murag mo kuan. Kana. Ini asa to forma ganit te? Naman. Sige, limpyo na mo na siya. Yung parang patrainis na siya tino. Oo, at ko mangguda ko siya, bukan. Pila lang para mo. No? Ang anak ba ito te? Oo, sige, okay na siya. Diri na po, diri na. Oo. Dumpol mo na. Sige lang kayo. Muna. Basta tadi ini. Pilit. First time ito na kunin yan Nag-experience ba? Nakalood rap ngayon. Mga kakriba may ngan sa ako ang mga followers. Okay na, video na dong? Perlu harang kompleto. Pwede ka na limaon. Tulor ra dai. Tulor mo na. Buot mga daw. Para safety ba di ka matagak ang kaldero. Ano na siya ilapad niya batangan og tubig para mo pilit siya dire. Dire. Ana. Okay. Master. Ang pagporma na tinaanad na mo tiwa may hulmahan dito. No, perfect mo po na answer ko. Naana pila naman kakatuig anit nga naghimo. Kitsa may pinakauna ninyo nga naghimo. Tala akong product mga kakriba oh. Kumuna siya. Pagbuo na center mo kuwangan man nga rin. Taos bono na. Ang taga Isabilanon, palihog ko kung gusto niyo mo palit.
order lang mo kay naaraman ni diri tanan nga produkto na sa amoa. Dili lang pud kay para sa ako ang makatabang mo hasta sa among mga deliver naka dako pug tabang sa ilaha sama sa ilaha nga naapoy mga anak sa ako dako kayo tug tabang para sa amo. Order na mo kay naasa mo atan na naasa na ikon kanpat kalan o putuhan naasa mo atanan kung sa inyong gusto ipa-order or himuon na mo basta tagaan na po mining sample or size sa inyong ipahimo okay ra na mo himuon basta na lang mo ipakita sa amo ang kanang sundugon. Ako mo hangyo ko ninyo bisita dire sa akong kananan ng Mansinitas Grill. Niya ta dire maka relax tag ari gyud mo dire labi na og panahon sa init dire bugnaw gyud kaayo. Palihog ko mga kakriba nga mo subscribe mo ni Real Japet. Okay mga kakriba, diri na punta sa pampa-shoutout. Shoutout na ita ni Head Chef, Facebook account niya. The Good Samaritan YouTube channel from Saudi Arabia. Ate Gigi, sigikan sa Dubai. Ate Shaira and Kuya Jan Paco from Toronto, Canada. Mami Divine, gikan sa Munich, Germany. Isabilanon People 1.0. Isabilanon People official page. Discover Isabilete. Ray Journey YouTube channel. Jiboy Catalbas Vlog, Lialin and Limwell Musictainment, Yantok Vlogs, Samvok Nation Vlog, Ben Josh Vlog, Benvenido Silvano, Sir Benvenido Silvano, Alqueza Family, Almia Family, Sanchez Family, Doria Family, Jafet Rojas, o nasa YouTube channel nga Japitoy Vlog, and Justin Masong. And that's it guys for today's video. Og salamat kaayo sa inyong pagtan-aw sa akong mga vlog. Og kung bago pa ka sa akong channel, palihog ko ninyo pag-subscribe diri i-subscribe ninyo ang YouTube channel Real Japet. Og follow me on my other social media account. Og mora to og napo mo laing suggestions sa akong content all about Isabelite. Palihog ko niyo pag comment diri sa ubos, comment down below karon na dayon iniguman sa video. Og salamat kayo pa sa pagsuporta Team Isabelanon, Team Kakriba. Salamat kayo ninyo sa inyong pagtan-aw. Og maorat to. Salamat kayo ninyong tanan sa pagsuporta dito sa akong channel. Og wala pa day kakatanaw sa ako ang mga video, uban akong video kay bag-uhay pa ka nagtanaw sa akong channel karon. Palihog kanyo pagtanaw diri ay. Kani tanawan ni siya. Unya kani pod. Kana. Oh. Tanawan ninyo ha. Sure. Sige. Subscribe po ko ninyo diri sa tunga. Okay, bye. Thank you. See you next week.